Duming, mabali namin. Mayatan ti tuturugan ni Rosa. Di na pa yung nadlaw ti panagindak di kaabay na. Ay, makaturturog ak matay. Ay naman yan. Apay nga aging gay takat saan ko amay waks di na tagtagainap ko. May papaniti libre alungon. Puro mo na dyan. Ngam nayaw awanan, tadadim tang alakaya nagpisok latan iti may sakaray iti lunga. Agsapsapol iti libre alungon. Ay, dila kompormen ti sumsumken iti panaturog ko. No saan nga agkabaw ti matagtagainap ko. Matay wano agbugbog sulmad. Konektadon sa amin na iti pandemya na ito. Ay, maturo ka kamatay na. Dong, talaga nga ikit mo day ta. Jesus, delikado nga pasya-pasyar tama nga makasalaw iti COVID. Unsa? Diyak mo malagip nga daikit kong agnakan iti dupaya. Ala, abe kasta ti kunam. Ama nga no birangas na late dupaya, iso ati mo malagip. Kaslasaan mo ki, di na kayat nga ikit. Ang mga na impostor. Awa na talaga ti malagip kong agnagan iti dupaya nga ikit ko. Sapay adan sa kabawnan. Uy nga ron, agkapawsan. Problema na ito. Ang kaslapod numat na kiti bagbakana. Kita ang mga no ikit mo mga agpaysa, hindi mo lang malagip, no mabigbig nga ikit mo. Inistorya na mati may papankan kay dubing ka. Dahil tangarap ti pampanunotag. Pudno na kiti bagbagana may papankanyak, iti ubingak. Oh, kasano nga muna dagi chay? Masan apod no nga ikit mo? Ay, kaana ka no umeng. Mabisinak sa. Mau, muna pa iti birangas mo, idubing ka. Ikit kung sangag paysa. Awan lat kilaban niyo aya. Ay, mabisinak ko na. Ay, mga anak ko ma. Mabisin ka no, Tom. Sige. Pakananda kayo, mabisin kayo ako na ayaw. Sige, inakida sa ranta, hamangan. Kasarsaritan pa ilaan, Tom. Anya Jack kinunam nga nyawag ni Rosa itay. Nadaduugan aba kita sa ngailid ah. Wen, ikit sa kano ni Dumeng. Asus, nududuugan, kasanon. Ang mga nusana na pumanaw katagpatarakunan kini Rosa. Ay, mabalin na kasta. Kasin ani Rosa no isukit din timang tarakan iti agkabaw nga ikit ni Dumeng. Ay madi ah. Madi, bakit? Ay, mapanak iti balayda. Inakman kita no asinong agpaisaw di sa nga ilida. Duwata amapan. Diyak itulok apag balinan kit din ni Dumeng abagan di anak ta. Sumrag kayo nanang, tatang. Ay, May kamagat. wen, Itaman pa, yan nagkuyog kayo nga imay. may kami. Takayat may makita ti sa nga iliyo nga ikit kano ni Dumeng. Awan, at di kwarto. Agsakit. Saan? Agkabaw. Ay, ko
Agkabawan, Rosa? Ay, medyo sa... Ay, sus. Agaw, awir kang ron iti agkabaw, anak ko. Ala, ay, saan mo't nga agpaw-awir? Napigsapay. Isu, anyamot nga iti ginagara na dito, enyo. Si Marong Karkanomet, Ante na sayat, umay kayo di kusina. Taag kapi kayo, nanang, tatang. Damat tarde, may sakadagi jay. Bisita yung agkabanwag pasang. Ay, saan mi abisita ida-ina? Iso ti tatang ko. Aya, unak no bisita. Ay kahit, daytay ngay padak abakat. Bisita ka day. Ay, saan ina? Isumat tinanang ko. Agasawa da. Ay, siyempre, tatangkan nanang ko nga ron. Aya? Ay, nagasat da. Apay ako na yung anagasat da. Una, agasawa da. Ikunak no, agkabit da. Anya? Da kayo ina. May kayon, mapantay di ta kusina. Taagkapi kayo mat. Nataarmat di ang mambasang. Anya? Ay, unay day tangay bagbagayo. Umakiki din. Tapno makapagsasarita kayo bayat ti pa nagkapiyo. Ay, apo, nag-aasat ka supay. Ay, suping itay tinagan mo. Padak abakan. Ay, Wayne, iso ni Safing. Ay, nag-aasat ta si kati natumpungan na. Ay, natar ka aday. Ay, anyan. Anya, nagasatak ko na, ina. Ay, di nakawagan iti ina, taag katawanan tansa. Anya, Wan, nagasat ka kunak. Taman manaw tikas kinigustay. Umapapalaki Ado kumamit ka kuyog kunugwa. apay, isa din nga mintayan ti asawa. Yawanan. Napanan nga min ti asawa, makabsat. Apay ngay nga awanan ako nam. Nangitangal iti sa bale. Insipat na jay laan na kaisang maka. Anya? Lahat ti nagbaling nga asawam. Ay nga, insukat na ka. Uwan. Puskol ropa. Ay, unday. Ay, sino kayo? Anya? Ay, nalipatam adagos tinagan me. Ay, imbagayon ay tinagan niya. Saan pa'y mata? Ay, agkabaw sa nagpasong na ti Safing. Ay, saan nagagkabaw? Ang mga noda kayo tagkabaw. Saan kami pa ngagkabaw? Ay, naagam mo tayo-tayon. Nalipata mong tinagan, may? Ay, nusika. Amok. Abuljak tinagan mo. Ay, ngumtoy kadwam abakay. Di jakam mo. Ay, saan nabulyak tinagan ko? Ay, si kamat. Ilibak mo kitin si ka ni buljak. Ay, kanyaw. Mayati kukuyugan tayo di kalman. Anya? Nalipad naman. No, nagkibin tapay anong buy-buyak ka nagiti nag-aapo di J Plaza. Ay, kabaw ka no nalipata maun. Anya? Agkabaw. Gisa nga ili yung ikit mo, Doming. Wan, sangaraw, Chairman. Saan asa? Talagang agkabawin. Agasim timbaga nakit din abulyak tinagan ka. Sana imbaga nagkuykuyog kami kanay di kalban.
Idinto ta saan mo? Imbaga na ti kasta. Katwan. Katgapoy ti dayta. Di na kun kasasaunin na nang yo. Namatin sakit di kadagating bagbaga di kabaw abagat. Uy, agkabaw nga agpaisaon. Asino nga ikit mo day aya? Tadamok la makita. Adayaw nga ikit ko na dyan. Dupaya tinagan na. Bali, kapitlo na di amang ka. Kasta. Anyamot nga itinakalaglagipan na nagbakasyon di tinagbugsutan. Kasla nayaw awan lang, mat di tinagbugsutan. Kasta. Nene. Kasano anayaw awan? Nakadanon mo't iti balayaw. Nairanranan sa ati balay mi tinatupar na, hindi makadano di tinagbugsutan. Kasta. Uy, Chairman, kat husto ti kinunayaw nga agkabaw. Na pagkakabawan nan ti agdagos iti balay mi. Saan mo ta mabali na papanawin milatan? Tama siyan kami boy. Kitain nyo anay baga. Ang mga no agin kakabaw maid. Ha? Kan kita anay bahag. Ta mga no saan mo't gay mapudno nga ikit mao. Anya? Adu itan dagiti mang lukluko. Uray bakit nga kabaw at dasikap da kita. So akita mana imbag day jay nupudno nga ikit mo win saan. Anya tigatangan nyo, apong bakit? Ay, si kanita. Saan nga ita tinagan ko, apong? Siyak ni Banay. Ay, wan. Kunak to, matasi ka ni Banay. Kabagyan kakati kunak. Ha? Pagkarupan nyo, kabagyan da? Kabagyan ka. Sika, tay anak ti ka anak kak, anak sikaw ngawan asawa na, sana ya. Ala, saan mo't Adatatang ko, nga asawa ni nanang ko. Ay, ayun, gayang. Timam kat ne. Ay, aniyat nagan itayat dabam kani inamapok. Istong tinagan ti amang ko. Ninay mo't ni inang ko. Ayun. Kunak to matasik napintas nga po ka. Ay, pag merienda nangarudan tapno apong nakaon. Jesus, mabisi naklaw na yapok. Hindi naklakas siya na ya. Alawin na pong, mabit lang ang taikan kayo iti soft drinks kan biscuit. Ay, sus, ay, jak kaya ti soft drinks. Dadaal iti salon at ka. Ay, kuwaman. Ay, day taman ko. Ay, day tada pagsusupan na. Ay, mabali na pahok. Sige. No, daytan nakatetrapak tsokolate ti kayat yo, di isaw, titid ko kada kayo. Kan day ta nakasupot sa mamon. Ay, jak kaya ti biskwit na pahok. Ha? Ay, kan mangisupot kan to iti lima adelata. Sa nga dosena nga itlog, asukar, kape, kain gatas. Ha? Ay, sige. Mabit lang. Titid ko pa iti meriendayaw, Isupot kunton dagiti imbagayaw agatangan yaw. Imot kalaunay nga po ka, no, di mo mailibre na gitay imbagak nga isupot mo. Ha? Kayso na nagkita ta, imutan na kidahin, ilibre mo. Ayan ni ikit dupaya, Rosa. Jak na siputan. No awan di talaam, ang mga nurimuar. Awan nga ron. Isus, taitan. Ang mga numakasalaw dita iti pagkakabawan na. Ay, may babain ka, Dom. Awan nga ron. Hinga sa pulin. Sumangpot to, Ala, kasano numayaw awan? Saan na makasangpot no sumuro ti kabaw na? Sumangpot to.
Napaliiw kondom. Agkabawen ngem saan at diretsyo. Sumsumrulaang ti kabaw na. Kastamat, tinapaliiw ka. Ay, kalata sa pulanan. Bayan talata ama paniti kayat na papanan. Nus imro man ti kabaw na. Agsublin tumor lang ti limbong ti utek na. Amunan taon ti pagsublian na. Sige, makamu ka nung kastati kunam. Uray ta si kamot ti akin ikit. Uy, sakti makamaw. Ibigay ang hilig no sa dino ti kayat na papanan. Samang petaw. Sakti officer of the day ita. Tirigat na. Awan man ti umayapanak na opisyal. Ureno dala ko mga sekretarya kan tesorera ti may saraon. O kasto ya duty tapos dapat makasarsarita. Ay, umayag man. Ikit do pa iya. Sinurot nak dito. Ay, daga dito ay umeng. Uni kay. Sak ita ti officer of the day dito barangay hall. Ay, ayudak nga eh. Nabayagan nga awan ti ayuda para ti amin. Nagitailangan malak-lockdown ti may ikan ti ayuda. Nagitay mapas positive nga quarantine. Mabisinak. Awan mo't balon ka. Ta ipakan ko lang makada kayon. Agawid kayo ngamin ijibalayan Nakaluto nga tan ni Rosa. Imot kayo kitday. Temo kahit kaduam dito inigustay. Napanan na. Nagawid din Pangal daw mo't ngaminay. Iso nga rin mabisina ka. Imot ka ba't anapaglan? Ha? Ada kwartam dita. Ikanaklangan ikaan ko dita karinderya ni Imas. Ha? Awan mo tinay bulsa ka kwarta na. Yanos yung tiagawid ijibalay. Ta nagluto ni Rosa iti tinula. Tinula ba ka? Karnet manok Wala mo ka tinula akarnet manok. Ha? Ay, nagkasangan ay tibiyag ni Dupaya. Hindi man lakasya ni Uming akanakan na. Ay, tinagaw na pa itay kay Suna kwarta. Kinaut na pa itay alkansya. Tanaimot na launay ako na. Mabisinak piman. Awan ka na. Bigutan nagpaimimam taya. Pili ka na yawid ko na ito. Tanay, magbabay sa atan. Inal daw arumar ni Ina bakat, Dom. Diyak masipsiputan mo sumangsangpot. Kastaya. Wun, kat mas dawa kiti imbaga ti kaaruba. Anagaduka no ti bakroy na no sumangsangpot. Anya ka nung ngayon naginjay. Diyak man amaw. Awan mo ti makitak dito'y salas. Iso ako nak. Ang mga no'y serserek na dita kwarto na. Anya nga ito naginjay. Diyak nga rod amaw. Isa mapantaman kitaan. Uray tapi manaw manay. Sige. Mapantay ti kwarto pagturturugan na. Ay! Ha? Ala, naiwaris ang tilinaon ti aparador, oy! Anya nga kita. Ala! Anya dagitoyin alinaon ti daan ni aparador. Batinelas, dildilata, noodles, ada pa'y pangis sa sapatos. Medyas pa'y dagita. Dagita'y laba ako may di Domingo ngamjak na sarakan. Dagitay ba't medyas ko nagitan? Tom, anyat makunam iti daytoy. Anya pa'y nga. Agkabaw nga raw. Anyat maipay mi ka na kayo, apaw.
Dasap sa bulag. Kahit abagado na isarong nito nagbuksutan. Asinaw? Anyat nagan na. Ay, tay, inugutag, kadunggodungog. Ay, nabanduga ka amang surot-surot kay Guana. Ano sa klatsa ata, dungdungog kat nga raw. Ni ina do payat ti sumungad, Sirman. Anya dita sinusuon na. Dupaya, dungdungwag, dupaya. Kung nagsubat, masurutan ka dito nagbugsutan. Sino ka itayan? Ay, sakli pausto na kay Mau. Tingkil, andan mang tuntaw. Inisok mampailan tayo, gargarit ka. Ina, may lasin nyo dito alakay. Ay, Owen! Ay, apo! Si Kalakay ikaw! Intarayan nakakaduam ni Cordapia! Ay, awan intataray ka. Ay, ngay bala, uray anat kun ko dam, yawit ka. Lukas ta, sinapsapol yun ni Ina. Ay, well, namin adaw na nagkalaw. Nga sa pulat na nga raw ta, ang kabaw nga raw. Di nan amaw si agawag. Ay, kamara, iyawid dan. Ay, yawanak. Tagtaga-inap ko lang ayam na ijay. Dumi, mabali namin. Dom, piyesta man dagiti natayan, ngam di pa'y lanalpas ti pandemya. Ay, kasanuman nga tan dagiti mapanagbisita ka dagiti kampusan to. No, dito ili tayo Santa Disgrasya. Saan matulay nga adu ti mapmapanit kampusan to, no pesta lagi tinatay. Sa maysa, saan matan nagdidipit lagi ti pansyaw na kas ka lagi ti daddo maalugar. No, dito ili tayo. Kadagiti nga idadu mga ili. Ada protocol. Ada schedule ti tunggal barangay. Sana sang-sang kamay sa ti umili ang mapanit ti kampusan to. Kas tati amok. Sa bagay, rumbang akas ta ti maaramid. Ta mga no addamat dagiti positive iti COVID ang makapulapol ijay. Wala. Nang rona no awan face mask dagiti mapan kundi dung aw ijay. Sigurado nga ado ti mangipapas iti dung awda. Taado tinatayan adi man la nakaipapas iti dung awda. Sakbay ana itabon ti minatay da, gapu iti protokol ti pandemya. Husto ka. Taado tinataya na i-declare positive iti COVID iti kalingitingitan ti pandemya. Iso rin na-isolate adak sanggasat saan daan nalasatan ti COVID. Wendom, dagitay saanan ang nakita pa'y dagiti kakabagyanda. Saan dan analamayan ti bangkay da, kaputa na puuran adagos. Kadda pulaangan ti linamayan dagiti sumagmamano a kakabagyanda. Uy, ket husto ti kinuna. Mapnolakit di iti dung aw ng iti kampusan to inton pesta iti natay. At dalaki di sumangpot a bisita da tatang. Uwan nga ta, medyo limukayan ti protokol ti pandemya. Nawaya na makabiyahe na iti nabakunaan. Wanan niya, umdasa na pasis ti QR code. Mapaboran ita dagitay natudyo agtungtong palitorder ti gobyerno. Dagiti nga ta sana na bakunaan. Sanda nga ta mapalubusan nga agbiyahe? Mapalubusan da nga mada protokol. May strictuan latta iti agbibiyahe. Kasano, kat adumat ngamin dagitay mading agpabakuna. Uy nga raw. Saan tayo mababalaw ti daduma nga patadamot rasunda? Ada ngamin nagitay na ipadamag anatay kalpasan ti pan nakabakuna da. Adda kanumat ti sakit dagi dyan anatay. Kasta ti kunada. Saan ka no anatay dagi jay gapu iti bakuna? No di ka talaga nga ada sakit da. Ang mamati kang ron mo, tapat yan nagitay anti-vaccine. Awan lati mo kondom.
Sarado ti utak ti kaaduan ka dagita. Dahil nga raw. Addan to payag ko na. Adagi jay kumakano mangibagbag ang awan ti kubid, kandi mamati iti bakuna, kat isuda ko mati makubid, tabarang no mamati dan kat pabakuna damat laang. Ang madiday ta sasawon tinaduma. Takasla kay lunod tayo dan. Wanan niya. Ibagatay lang na ni Apo Diyos ti makamo ka na kwanda. Husto ka di talom. No kasta. Makunak agagangayan iti tao dahil tayo adalat na masauda. Dahil tayo piluso po. Pinanawan nakmanan ni Rosa. Unyag paisaw. Pistan to na itinatay. All Saints Day. Tagsel celebrari ti dahil lang aldaw. Hanggang ilinangro iti pandemya. Sigurado nga doon tinagkalay ka na pasat ti sementeryo. Nakasanaw. Malimitaranan ti bilang ti sumrag iti sementeryo. At the schedule no protocol na may paulog. Di awan pa iti pandemya. Tinawan nga daw may di tinagbungso ta nakakabagyan da Rosa. Tadla sarong karan dami na tayo dalito. Ang tanga-tama na ng bisita na umay ita. Ilad ko pa ilan din sa pa. Pwede ko malapit. Si kagayam ti officer of the diita kagawad sikat. Uwan mo, Chairman. Maikawak ngamin. Itala makita ka diti barangay hall iti kasting oras ka. Ni Chairman mo. Mayroon na lang nga awan kayo. Ano day tayo umayak ag duty? Kasta. Kahit masawan, sakti saan ngum umay diti opisina. Awan imbagak akasta, Chairman. Mala, panawan kan dito'y. Ada na patag agagara kaya ili. Aganad kayo iti COVID, Chairman. Agusar kayo iti facial. Siyak pa, iti palagi pa may kasta. Idinto ta si kakit labos ka. Anya? Ni Chairman sa anak-anak kalabos. Kabos, tangiwat ka na agong mo, tikat ko asawan. Awan apot mo. Nalipatak mo tayo face mask kon. Tita, ti madiking kakit kagawad sikat. Madilaw mo ti sa bali, ngam di mo makita ti mismo abagim. Ni Chairman mo. Lipatak na jay face mask ko. Halibatak magpismas ko, salbag kiti. Natangarod ka. Sakbay ko anag sa uka, sinigurado mga awan ti agsubliking ka asawo. O sige, makamu ka pa ilang diti barangay hall. Nuad damang sapol kanyak, ibagam, nagpaili akwen. Awan face mask, dagita lalaki, ken babae nga uman. Agap puta. Ay, face mask ko. Hindi tayo. Narigat ti makubid. Ay naibag nga aldaw yaw, apo nga opisyal. Aday wanda kayo kumadag iti adda ipos na.
Ipos ka no? Nagagap po nagita dapan-dapan. Ay, natuwang samit na ipukaw. Saan sa mate? Anyat sawsawan na. Ay, bakit? Adi natuwang sa. Laam ko din palayag na. Saka-saka na. Uwan man na chinilas na. Ay, anya ti masapul yo, kakabsat. Ay naimbag nga agaw yo apaw. Agaw? Sino kayo? Ay, sakon si Dagwanay. Sakbat ni ataw. Kastaya. Pasensya kayong ta. Saan ko ang maawatan ti dadumang ibagbagayo? Anya ti maipaayme? Umay kami makipista. Kadagiti mitatay bay dito'y nagbugsutan. Ha? Makipista kayo kadagiti natay? Kasano day ta? Ay, iman. Ento kan kanana. Adi na naawatan din ka na. Pangaasiyo. Lawagan nyo ti agsao. Tano, agikin naawatan tayo. Sakon laang sin makisaaw. Adi na kaawatan din kalay. Ay, siya di. Siya. Ay, adi akon man kali. Sig abaw. Anya ka no? Ay kwa, pasensya kayaw apo opisyal. San unay ang makasao iti Ilocano to'y bakit ka? Kagawad sikat. Kunayo latta kanya kon. Kasta, kagawad sikat. Sakba iti kasinsin ni Gusting at chairman nito'y nagbugsutan. Kastaya. Umay kayo makipiyesta? Ay, win ade. Ay, win ko ba? No kasta, itulod kayo ni Jay Balayda. Ang mabiit lang kakabsat, at pagapot dito'y. Agusar kayo iti kastoy, tapno saan kayo ang makasagap iti COVID? Kan saan kayo mat ang makayakar no adan COVID yo? Alaan nyo. Basta aya. Ay, salamat Ay, bakit? Minapot na tanaw. Ay, una di. Ay, salamat. Mapan kami nga rudan, iji balay da kasinsin ka, kagawad. Sige, da kayo ti makaam mo. Iiyawag ko langan kini Manang Sofia nga da kayo dito. Mapan kayo ni Jay Balayda. Ay, sige nga raw, mapan kami. Kabagyan ni Chairman Dagita. Sa ismagil mo, malinglingam. Ay, uwan gaya. Ismagal? Damot gayip chinelas da. Bati da dita ayan tirita. Ano nga tadagita? Awan ni Gusteng, malimton no sumangput day jay. Kasta aya ipag. Wan, amuyo mutan ti opisyal ti barangay. Ado ti pakakumikumanda, nang runa ita. Tadi ipay nalpas ti pandemya. Ala, orahin mi asumangpet Umay kami makipista itinatay. Ay katuan ala, umay kayo. Isiruruk yun na kita gargaretyo di tabakante akwartaw. Sige, ipanyo ijayan. Kay to'y manantay abirat ko, ajak makakinkin na awatan. Imbag. Adi ka nakalipat, Abira. Ay isa anak pa'y matlang agkabaw kat abirat. Imbag ata makasao kamatlangan itikas iti sa umay. Ay, uwan. Basit laing. Isursurok nga agsao iti diritso nga Ilocano. Uga, natangkan mo ti ulo na ipak. Ay, adi ka manisa. Kat nosit abaw din sumanao din sa umi. Maisursurot ak na ang bakit. Ay, ipag. Ay, sige. Inkamen iti kwartaw. Katun yun na yun, tamang aldaw tayon ton. Ay, wan ipag. Bakit? Ay, maturog tapay. Adi ka man ato. Ha?
Kaman kakalagtangan ay. Na. Anya di kunada. Kalantangan ka no ti asawa na. Na Ay, imbag pa'y dagita. Tanalairo dan sa pailaang iti tunggal maysa. Mabalinan ti mapanayi kampusan to. Ngam kasapulan lata ti distanseng. San tayo basta umasdag iti sabali at tao kasinsain. Ang mga no adda COVID da. Ewan nungay maakaran tayo. Nariga tag COVID. Uray nagpabakuna tayo, saan tayo lata ngagtaltalag anatalgad tayon kapoy ti bakuna. Agan na tayo lata. Ay, Wayne, mangmanggag ko iti radyo dagita nga ibagbagada. Iso asan tayo aliplipatan, tagitugot lata iti apot ti ago, kan ngiwat tayo, no adda papanan tayo. Nang runa no namnamain nyo, makipulapol kayo iti ado ataw. Nalipatan mi nga raw tigimatang iti Pismas, edi nakadanon kami ni Jay Ilay. Imbag ta, inlugan da kayo ngawan pismasyaw. Imbaga mi agumatang kami. Inga, nalipatan mi maulaang edi nakadisyaag kamay. Basta. Importante day jay, asan tayo aliplipatan, sakbay arumor tayo iti balay. Alright, nakabakuna kami, Bert. Dahil sa tigapuna nga inlugan na kami lata. Awon nga ta. Dahil tangamin ti kaunaan adamagan dagiti agsitsitar iti checkpoint. Day kasanaw. Intayon to agdalos iti kampusan tao kasinsay. Awon na. Nagsamikot nga tan ti ayon ti tanam da di amang kuninang. Karaman mo ti tanam da di ulitag angkwan kan ikit tinga adadakkel mo. Sigurado kasinsay. Tasaan tayo nakapan iti kampusan to. Idi napan atawan. Tangayad da kayon. Santay nga orayan ti kaldawan ti pista dagiti natay. Uwan Mapantayo na bigatan. Umanayan nga isasarungkar tayo ti intay panagdalos iti aglawlaw ti tanam dagiti naganak tayaw. Kasayaatan daytaan. Tawan pa iti adu at tao iti kampusan tao. Ay saganam dagiti balon ng Rosa. Wen, inlakamak da tatang. Karaman da ulitag ato kan ikit dagwanay. Masayaan. Hindi pa iso nga sagana ni nanang. Nyawag da nga rod iti kalman. Iso anapanak na kitsanda. Basit pa imot nga ti tao iti kampusan to. Doa pa imot nga aldaw, sakbay ti kaaldawan ti pista rin tinatay. Ni tatang. Hello, tatang. Hello. Nakarubat kayon. Dayon. Awan tatang, umay kamay. Mapantay ka no. Nalabag katim nga rodan ta basket nga ayan ti balon. Paalag pa'y dagi je payong. Alawin, umana ako ni Jilukan. Awanan ti pagilasinan ka nagiti tanam na sigon ta sarsarungkaran tayo kada pesta tinatay. Rosa. Wen nga rod tuming. Ayan itan nga itay tanam day di apong lakay kan apong bagay. Nagadun ti kabarbaro at tanam dito. Magkasangsangit datatang kan ulit ag ato a pinanawak ki Jayan. Sano pa yung may lasin tayo nagiti tanam. Adumot nan ti kabarbaro at tanam dito abat da. Naparabawan sa dagiti sigod at tanam dito yan. Ayan, na kayo ay al-alian, nankal, kalalwa. Umali kayo, aba, tamangan tako. Kita amni ikit dagwanan. Anjat ko nan. Dahil din Kita baka, magaridong. wali kayo. Agayab iti kararwa. Anya. Kuna ni ikit dagwanay nga isudalaangan ti makaibaga no ayan itan ti tanamda. May ka, umasidag ta kadakwada.
Agur orasyon da ikit dagwanay kan tatang. Di mo pigsaan ti ag sa utom. Ayan niyo. Ayan niyo. Ay, sana da! Sana da! Ah. Ilaumadi! Dida! Ay, agpakita kayo nga binadi! Nakakidumda. Akaslada kasasauda kan ikit dagwanay. Ay, abaw, nakubid kayo na. Abe! Naku, bidaod pay! Awan, kasinsin. Ipag. Nakubid kan. Kasi na pa yan. Tatang, inadagwanay. Anyat sasawon yaon. Ay, Gusteng! Abirat dagwanay! Apa yan? Ala, Anya nga tati mapaspasama kan. Ay, sakaon. Ay, sakaon ti ka sa uyaw. Ay, Ulitag. Kasasaudan dagiti kararwa nga inayaban ni bakit kao. Napandagan da kanaon ta naparabawan iti tanam dagiti nakubid ti tanam da. Anya. ala, papay nga ay. Ay, yabang ko. apay nga. Inang ko ayan. Papay nga Ang ay. parabawan, titanam yun. Kasi na pa yan. Pa tiniparabaw ka na kayo. Ay, Ay, apa, kasi nabayag kayo na natay nga kaskas di anak kubid kayo. Ay, Ayawan dyan, ano kasi? Upe, daging kay titanam. Kararwadan, makubid da pa'y nga ta. Makubid. Anya dyan na tagtagainap ko. Kararwa, makubid. Sobra mata virus dahil tanah. Dumi, mabali namin. Third world. Ano nga tangagpaiso lang itagnana di ti masasaw at third world. May katlo ang lubong. Ay. Ang tangagpaiso makunkuna at third world. Ay. Tiamok. Pataon lang ti isip. Lagi tinaalikutag nga imahinasyon ng timanurat. Dito masasaw at third world. Ay, anya nga ta. Nunyak mapupuotan kit. Makadano na kaya third world. Ay. Sila mapampanunod kang iridap ko man ang pailay. Grabe na ito yung nabagyo. Naglawat nila sakop na. Ay entero aluson. Sa nakas kadag tinapalpalabas, arihyon lang, disento ti bagyo. Dam, mapantan sa langan ni balay da tatang. Apay, mabutang ka nga mga numarbatoy balay ta. San aday ta ti danagag. Tamok mo ta na talaga ti balay ta no bagyo ti pagsasaritaan. Mas pay di balay da tatang ti marba. Sa mapanta ija ako nam. Datatang ka na ng tipa umayam dituyan Mamati ka mat akayat dapay ti umanlatiw iti kasto akapig sa titudo ken angin. Ha? Si kamat, kasla kayat mo pa'y pagsarakusukan ida iti angin ken tudo. Apay ako na, mamapantalagan ni balay da. Wen tano bilang kanibusana ng tilubong kat makapagkukuyog tayo. Anya, tila magpakamo. Hindi ka kadipay madanagan. Nakapigpig sa titudo kan anginan.
Saan na nagagangay daytoy, Dum? Ha? Ay, Ah. hala, matay itan san, Dumeng. Matay tayon san. Ang mga naging ginadpay ka madamdaman. Eh, may tayabsan ti atong ti balay ta. Namlay, Ah, mabit lang. Umawawag ni Tatang. Hello, Tatang. Hello, kumusta kayo dito balayaw? No, dito balay men, timay abon di bobong. Ha? Matay kaming kananang yaw. Ipakam kayo ni Rosa. Ay na. Apa yan? Ay, Rosa, kasama ni Tatang. apay, Dum. Ay, hello, Tatang. Ay, nagbabay kaming kananang yaw. Marmar di balay me. Anya, ay, umay kami dito, Tatang. Ay, napanda ka din ni nanang mo. Sufeng! Nanano kayong Tatang? Hello? Hello? Ay, Dumeng, awandan. Nataysan na Tatang kananang. Panibusanan sabot kang tilubong. May tayapsan ti balay ta, Dum. Kumpara na. Ah. Nakaida akit ti kabatuan. Ano lagi di mga mangagaw? Ayan ni Rosa. Wala gayam dita. Rosa. Agyaman na saan ta nagsina. Ay, lugar dito, Dum. Datay di nakalaylay ang lugar. Kasla tidtid na tilayos. Wano bagyo, nagiti makita api noon, nagiti kayo. Kasano anak ka danon ta dito eh. Tsaka mo, nga malagip ka. Nakapigpig sa tibagyo. Kasla na'y tayab ti balay ta. Kasla tagtagay na pinapasamak. Di mat malagip ko kat di imbaga ni Tatang idi mawag. Naitayab ka no ti bubong ti balay da. Idi ko napandagan ka no ni Nanang. Nataytayo ka din, Dumeng. Ay na, yan nga tanda Tatang ka Nanang ko. Nagsangit Nataytayo ka din. Tsaka mo. Nasaktanak mo titi. Punang danog ko si bagay. Si bigag taro sa. Pun nga ta. Tangay Tatang ka Nanang. Tinasaya at agsawar ta. Ay, mabutang nga. Di mo ka di manggag ti ariwawa di taban ta. Ungor samot tinarungsot nga ayop ti daduma amang mangag. Agsasalupang nga uni na iti ayop. Leon kada tigrin samay. Unsa? Ang mga nagbalintalangan at araon dagiti ayop. Niat panagriknam Sufeng. Si bibiyag ta kadipay wenno kararwa talangan. Si kaman kit day. Si patinak man. Andi ko. Nya. Urayak lang nakakita iti adu abit po yun. Ha? Anay. Si patinak ko namot itadi ang layon kun atong patat no mariknam. Adan samot sakit tinakam mo kanyak. Diyak kamukin ka. Di ka nagsaot ang mga nagrikyar talaang. Yan di kastoy. Imbag, tanariknam jay tong paket makunak asibibiyag tapay gusteng. Tano di mo nga tanarik na. Makunak anatay tan ket impyerno to'y nakaipisukan ta. Pabasulin ka no impyerno to'y ayan tay ta gusteng. Burangan dita. Sumungad. Lakay, agsitan sa iti tao day ta. Ay, Ay, sa anak na agsida iti tao.
Lakay. Nagswerte ako. Kaslabag kang dagiti matanakan. Ah, Rokapi dagiti kakaslawasay ang ipon na. anya kita tinabiyag na itangay. Burang dayta. Pasurot sa ti demonyo. Wow! Lalakwe ka. Ha? Macho ko no. Kitkitaan na kagusteng. Si ka nga tati una-una sila. Sika lalakwe. Ha? Kayat ka. Si ka talaga ti kayat na. Aday ka. Tumaray kan suping taray! Ay, gusteng. Po, habang Sana may ka. lupa! Baka ko dito. Gusteng! Intarayan na kaon. Anday tan tiburang. Ramasin naklakit din na ito. Pangasim burangan. Di nakramasan. Bakit ako? Ay! Saan na si katikayat ko? Diyay lalakwe at maray ti kayat ko. Ah, Di nakmaitarayan day jay. Di takan. Ay! linamsan nak tiburangan. Di na kinananaw. Ni gusting kano ti kayat na. Ang mga doda pa sa bali ang nabiyag dito ingagdangran. Rosa, awan samat ti ong tulay ti sursurutan ta adesdes. Kasano nga roden duming. Saan tan sa namasarakan datatang kananang. Kabatuan ti nalabsang taytay. Ita, nasamag dito yan. Duming, Ituloy tarat pati magna. mas taawag. Anya lugar da ito eh. Apay nga awan init. Nakuyam, kung ako mga awan mo't pagilasinan nga adda init itilabas tinalidam atang-atang. Tsaka mo. Awan pamalpalat patak no anya lugar ti ayanta. Aha! Ah. Damasaop ko apay o ti babae. Kukwak day jayan. Dawa sa pataburangan. Dumi. Nakasapi ni ti six pack. Sikatikit kitaan na Rosa. Ay, maputputang. Maya, ti masaop ko apay o ti babae. Kayat ko. Ay, No, sino ko man? Umadayo ka. Kukwak day ti masasaop ko ang babae. Sikati bagbaga na Rosa. ah, Agyan ka di talikodak. Tas angwak na itaburangan. Agli sika ako tungit. No di mo kayat ti may pulasit. ay, duming. Ala, naksan na taburangan. Ah, Batan na. Patan ni Rosa. Sawak na ita. Di magawan. Mugayang ti may pulasit. Ah, ibatat. Di mo pakadanagan di ko tungit alalaki. Adda ng sipaw kinkuana. Matanag. Anya. Saksagruyan di sa bali pa ya burangan. Salamat, burung-burung tagdawag pagi. Ayan nakitigrasya. Salamat. Ay, saan? Di mo agawan ni Duming Kaw. Batan na pa. Burangan ka. Palubusan na kami kini Duming asawa. Kami dito. Asawan, may dagiti may saraw. Ay, Duming! Arayatan na! Duming! Hindi ka pa nagon tayo babae. Ay, saan? Di mo isugod ay ta, Duming! Saan? Ha? Naggaraw. Kung naklano nakaturugin, di lagay may sa amata na tinakakidem. Salbag ni ayat. Ikras naklaunay. Ngi.
Ngam, unay akin na malas kon. Tabakling kiting. Ay, maturog ta. Libasak na tabakling amurangay. Napaman na may ridab. Nonya kati bagbag ka na apakay aywan na launay kanya. Ya. Awamat sa baling aramidin na kanyak no di. Aprusa na mutlatan ti. Dok ka. Pasaray lapigusin na kiti palukay imbis apairo. Sentun kan. Puyot-puyotan na matan na kiti matak. Kit kapilitan ngagkuyip-kuyip akong. Sanak to isem-iseman. Ngam, oray kasano ti panang papungay na kadagiti matana. Ay, pakawan na mapo. Ay, jak matla makarik na. Ay. Gusto! Ay, Ayan mo! nisuving ti mang pukpukaw kanyak. Adak! Pukaw! Nagdakil ti mulakat na. Di mo marit na. Ti anya. Ay, manhid ka talaga lalako eh. Di mo marit na sining danak tatingad mo kat igalot ko dito'y ipos ko Ha? Di nakmalibasan. Pairot paluka. Palukay. Palukay. Oo. Ay. Di palukay. Una yun na kinadagsanggasan mo, gusting. Pagyan ka dito, yan. Mayat tibiyag dito ay gusti. Di mo kaya? Ay, mayat kumaano. No. No, aniya. No, saan ka bakla, Luko? Pigsam tiyag sa Anyat kinunaw. Kinulak. Nagpintas ka. Ay na. Kastaman ti kayat ko. Kayat na mo. Ay, makikiak dito. Ay, usol. Ay, matay ako. So, di nun to, ayan ta. Adata iti tuktok ti dalumpi na sa bato. Isa presko ti angin. Saan ka baraan? Amukon ti panguntray ti daytoy. Ay, nasara ka kundi ideal man ko macho, dark and handsome. Lalaki talaga. Ay, makikiakustoy. Ay. Makikiak. Bakla ka! Oh, yes. Wrong number ka, sis. Bakla! Ditakan! Huwag yaman ka po. Sapay ko ma. Masaraka ko ni Rosa. Kastamot na katugangak. Imbaglakid din ta na panunot ko tinadin babakla. Kaguragayam na di aburangan ti bakla. Mas dawak man ka na kita narungsot nga ayaw. Tabuy-buyaan daklaan. Tigre, kadalyon lang iti makit-kita. Ngam sa andak nga anoin. Anya nga taapas at tilubong dito.
Dumeng! Ay, Ah. no! Imbag na nakita ka ba raw? Hindi ka tuganga asukay. Agyaman akmat na nakita kayo nanang. Ay na, hagyaman nagtanakita ka. Ayan ni Rosa. Apayasaan mo ang kadwa. Lading itag. Yung saan ko na igawid, idi kinambot kilakyan na burangan. Aniya, kinamot ti burangan. Uy, intangal na ni Rosa. Ayan niya na yan. Binabae mataburangan niya nang itangal kang tatang iyo. Anya, Kasano na ito yan, Dumeng? Ayan tayo ngamin, ayan. di kaya gulungab nanang. Panunutan tayo kiti. Yung kasano amasarakan tayo da tatang kan Rosa. Ay, wan. Ure kas di ana umaan kanin sukat na kon ni Gusteng. Sa pulen ta, Dumeng. Tagkukuyog tayo nga upat ka na Rosa. Pumanaw dito, eh. Uy, di ta tipagnaan tayo. Kasanaw, nagadumot na kita kaslagor uray amang sikbab ka na ta. Naanos na. Saan da ang mga nanong? Ay, nga ta, sa bagay, adumot tinakita aliyon kat saan dak ngayon ano. Pagsawar tayo. Masapo lang makita tayo na Rosa kan tatang. Wan na. Dito ka ba to? Di paglimag. Agang mga kundi tinagbaatan tidwa at takil ba to? Ay, uray makita nakdayjay lakyan aburangan dito eh. Di na kon maasitgan. Sana makalusot iti nagpapaitan dagiti ba to? Uray mapanmat iti rabaw dagiti ba to? Di na ko magaw at tanaw nagdito yan. Uray malasatak dayjay aburangan. Kasanuwag pa yan. Awan matanda Dumeng, kanda tatang, nanang. Atan sa magbag na tita. Anda ka din nakasurot ka niya tita. Agling kada. Paniiwak no niya dayta. Ay, Diyos ko. Di nagpaypayan. Tatang! Tatang! Ay, tatang! Agyaman na! Makita kayo gayam dito! Ayan ni nanang! Sa puling tanto, no mayaw-awan ko di binabahi aborang ngayon taraya. Ay, Lakyan mo taburangan sa intaraya! Daditan! Sika! Ay, lakyan mo taburangan di dyan! Masirip mo dito Masirip ta na kita aborangan. Tatang! Ayos. Naginarakop na. Nakalasatan Rosa. Ayan da nanang kan Dumeng! At na kami dito. Dito. Nabati batak. Nagdakasan dahil siya na tagainap ko. Domi, mabali namin. Nagsapanday tanga umay diti barangay hall. Ay nabugang aldaw yaw, apaw. Kastama-tama. Anyat may paay may. Hindi ka man. Aba, kunam kaindeng kanya, kitlaklakay ka maangamsak. Anya? Marutawan mo aya. Ay, hiwin gayam, sakni Apollo Sukaw. Kastaya. Nasorok langin na mapulok. Si Kangay. Ay, alawinan. Inauna gayam ngam itisika. Ay, Chairman Gustilo ka, itay. Awan. Siyak ngagpaiso ni Gustilo Kayabkab, barangay chairman. Agtugaw ka, ama.
Ay, well, basta awak. Di pa'y kuma pinagtugaw nak Kahit nabanbanlugak launay. Ay, agyaman nak. Anya ti maipay may. Mamalen ti umyan. Umyan. Well, sana balay. Uray awan ulas ken pungangkaw. Mamalen ti umyan. Adayo, gabi ti nagkapak. Nagnagnaakad na isadsadak ti tawi. Kasta aya. Ewan, nakubinak pa yan iti dalan. Imbag na naagasan rak sakbay nakadanon nak dito'y nagbuksutan. Sa dino aya tinagapuan niya. Jay, adayo. So, adayon sa launay ngagpaisaw. Ipod daw nga adayo. Namin 70 kat 7 ang naginalaak iti pandagdak. Ay talaga nga adayon no kasta. Well, nagsapsapo lang kami niti balitaw. Damo nga ano iti balitaw kalay nagiti hapaw. Anya? Susapo. Agkabaw sa mo tayo. Mamati ka iti imbagak. Kwa. Hala. No di ka mamati. Saan lang. Basta nakakali ako niti balitaw. Ila ko ka na. Anya? Ay. Agsasaungat tayo di pudnaw. Di naksiringan. Akas kalagumpatang iti na FMD abaka. De, no naglako kay ti balitok. Ado nga ron ti kwarta mo na. Dapat basit pang happy-happy. Ay mayat. Nakadandano lang dito nagbuksutan. Agsapsapo lang iti pagdagosak. Kasta? Ditay saan nakaagapa nga. Itanay, manumatlat naglakwa ko ni Jay nakalik abalitaw. Ang mga ang kurang pa nga inuta kagingat makubitak manay. Anya, tanam na makubid ka manay. Ay, one might. Di mo pala kayam na sinaw. Kita anak man. Awan gayam fish masmaw. Ingkagarak ti saanin nga agap-apaw, takayat ko ti makubid. Pangdarasan nga ipapatay day kay. Ay sus, delikado kang rod ama. Pasensyakan, ta nagado ti dinamdamag ko. Dita. Kasta, simbaw ni taapot mo. Ang mga nakasalawa ka. At least, mabitay ti apit ka. Anya di ko layo, Chairman. At the senior citizen na nayaw-awan. Medyo agkabaw sa dito yan. Kahit Awan mo ti amok ni baga mabalin na pagdagusan. So analagip ko tabalayaw. At nabakan ti kwarto yo, sanaya. Itulod ko dita, tagdagus pala di tabalayaw, kaasimad. Mayat ka? Ewan ko naman. Masigurado ka mayat ni Rosa. ayaw na. Sige, itulod yun dito. Ngamnay, awan ni Rosa. Amok nga awan. Tako na ni nanang yu itay bigat nga damalamayan ita ije poneraria. Dalakit di ije poneraria. Wan nga raw. Di nasayat o may kanditoy. Suko na umtan eh. Tiyak makapanaw dito barangay hall. Naspa. Wanya, uray na kanditoy.
Di ka madanagan. Tanong lagi di kwarta na. At dagamang dagay alakay. Ay, jak almaran na daman kwarta na, Chairman. O sige, umayak nga rudan dito barangay hall. Ay, kunak lano makalpasak iti istorya. Anya pa nga? Bigla ba't nga bisita asaan nga ammo no paaw-awir mo no paswerte. Ado kano ti kwartana. Kasta ti kunan ni katugangak agusteng. Apay, nagyan nga tadi ti balay. Kwartami mutan di kwartana. Ay, simre ka ni ti kwarto nga imbaga kapag kwartuan na. Anya nga tan, aramitin na. Nakaturog nga tan. Imbagak itay ngagmerienda pay. Ngam si bubusog ka no. So, nakaturog nga tan. Ay. Idanak malayan. Tiyak magawitan ti pan nakaturturog. Oh. Ay, kaltes kami man na maturog. Ay. Ay. Imbag man, di na nalipatan timbagak nga apililok. Apay nga isot awag na kanyak. Tulang ka ka tay. Apay, ama. Man. Kaya't ko lang na tumalaw ka dito nagtukawak. Anya? Isturbon laklagayam. Mapaliiw ko rita alakay. Di na may diso na itatampong na. Anya nga tayo na tinampong na. Bado na nga ta. Ay, agsikal, tibugsit ka. Ayan kuwayaw. Kuha nga. Ay, nagloko ka. Agsikal nga raw, tibugsit ka. Di mo maawata, di kaya't asawan na ito yanik na ka. Hindi tayan ti kusina. In kayo latan. Ay, sige. Salapag. Ay, sige. Pakan-bukan tak. Saus. Biyag aya. Agpabasol pa'y. Sa anak kay nga gawid nanang, siya kung tagbantay dito eh. Hindi. Apay adi ka pala agawid kat adda sa nga iliyaw. Amangan no sa anak mo't la makaina na, no, daki di balay. Siyempre, asikaswak di sa nga ili. O di ba'y ani duming lahang timang bantay no kwa? Diyak lanam naman, nanang. Kundawayan na ki di agin tituglap sa inton kwan, nakaturugan. Aniyan? Ay na, nanang. Diyo lang amin amaw, ta sa anak nga gibagbag ha. Mabambanugak launa yan kin ni Dumeng. Aniya? O nanang. So akay kayat ko no daduma ti umay dito po ni Raria. Nga ureawan nas kan nga ramidak dito eh. Ala, addakan ka no saan ka pa'y nga agawid. Umuna ak nga rudain. Wan nanang, agawid ak tulatan. Nay, di ka nga rod agparabi Wan, amangan no inton sumip nga at wano, amangan no bigat taon. Anya, umiyan ka dito Kitaag to. Ay, ano ka sa umiyanak mo ano umiyan ka? Anya? Ay, diya kayat nga on ka duam dito imot arusa Alawin,
Agawid akto nanang. Saan da ka pa kadanagan? Ay, nagawid ak matlaan. Pagtay nga sa kaso, kaya man nga doon ti bisita mo. Kapaw samot nan. Di mat nakatugaw latan di ta salas at kaslang palpaliiw. Pintas ka, basta. Ha? Ay, kasta aya, ama. Ay, wait. Kagkasatan, ti asawa. Agyaman ak no kastaan agasatak ako nayo, ama. Agpaisaw, timbangan. Ay, kubit ko man. Ah, anya di kinunayo? Kubid kuman. Kunayon sa itay. Ay, wait. Kato, ipatay ka hindi kubit. Kaya't kunto no puuran saksaw. Tawan di adyo ari kititaw iti pandakapuur ka. Kas talakalaka ti amuyo? Iti pan nakapuor ti bangkay ti makubid? Ito la panagurnong yo iti pagpuur yo kanya ti medyo narigat. Anya? Iso na sasayaan no ipantag to iti kapakiran. Na ano ti maala apagsungraw. Ah, Ay, pasensyahan masang kumarunsan. ala. Amagan na niya kaitan. Ay, ipanda kayo di ospital. Saan? Awan tumot na pagindakin jay. Tanap noon di hospitality ang kobe. Ay, sus. Delikado na ito yung bisita, me. Ay, awagak ni tatang. Ay, isarsarak mo ni Rusa, iti pakatayan na. Iso nga ron, nganyawag ko ni timasik na na mga laking kuana. Taipandaan iji isolation no kasapulan. Nga maswabtis kanupay. Katun Anya ka tinakapan panunutam taimbaon mo kit din iji balay da iji alakay. Masyan mat nga ron tao iji padala kay. Kan kayat ko amamuan no anya iji tinampung na adi na may diso-diso. Anya? Wen, kuna ni Duming, ngaging gakano ita ket di na maidiso gitampong na. Isu nga tapek a kwarta tilinaon da jay. Ang mga nagpaisaw nga da nakali na abalitok ngayon lako na. Akpay sumata. Hanya ti amutay no kwarta di nakatampong. Oh. No kwarta. Saan abaling agsa nga ili ka iti agkubid, kasta? Mapag numaramto pa'y nga rod, numakubid ka matag. Alamad? Yun lang. Agsapsapulak iti agkabaw alakay, chairman. Nay, ang mga no di may ditoy ngayon baon ko di ayan dadumay. Ang mga naison, katugangak day jay, anyat nagan na. Apolo, sukob ka numay. Ay sus, isong agpaison. Agpaiso ayan na kubid kat na agasan. Ay na, kun naladay jay. Kayat nan timatay, chairman. Kayat na timakubid. Isungarod apaan anawa. Ang mas daaw kami, tasaan mo itamakaptan. Anya, kat no aguyak-uyak. Aman no sintomas na jayan. Ang kitday jay, chairman. Ay, Agkarapasyar. Sa di na pa'y isuot na imbag ti face mask na. Ang natibker. Tasan mo lata maakaran. Inakitaan tayawid kun, chairman. Sige, kumuyog akon. Ang mga no ada ijayan dagitay mang swab tiskin ko na.
Sana pintas mo to ayan nyo. Mabalin dito yan ma-isolate. Ay kwa, kay kayat ko nga'y kuyog yun. Saan mi ngamin nga amuno sino dagiti kakabagyan na. Tayawag mila kumangaw may daalaan. Kasta ka di. Kunaklano ulitig mo. Ay saan ma'am? Naisarong la dito'y barangay may. Sige. Maawatan da kayo. Imbagtada kayo, ma'am. Uwan, imawag namin ni chairman. Madanagan kami. Ang mga nupod nung adda COVID nan. Kasalo kami. Sapay kumaa, ta saan ang positive? Wan, sapay ko maata negative, ma'am. Yawid ko ni katugangak. Siya kun ti makaamu iti amin. Kasayatan manang. Awan pa'y ti resulta di swab test na. Maparitan nga agwara-wara dita aging gaamaamuan ti resulta day jay. Masigurado nga awan COVID na. Sigo din na sakit na jay uyok na. Naingot ti Billy na sana mabalin ti Romar. No kayat mo, agyan kamot dito yan. Tas si kamot na ti mga sikasuken ko na, kabayatan na maururay ti resulta di swab test na. Sige, sana bale. Bayadak to amin ang nagastos na dito'y balayo. Ala, makamu ka man langin dumeng. Ngamdi tampong na kita ang ti kargana. Ha? Sige, kat agyaman nak, iti pa na nga si kasuyo kan ni katugangak. Di ka manulag. Gawin ka. Pati ak di tao. Amang, Ay, jak mamat pati. Kanagat ipagpagamagamag. Namati ako na di nagtagtagay na pak. Agpaisugayam nga at balitaw. Kapay sumot at talaga. Ayan nga rodang, kinalayo abalitaw. Ay, lako ka ruday. kay, di naglakwan niyaw. Yan nan. Ano? Yan nga paisaw. Nangikabilan niyo nga, iti naglakwan niyaw. Ay, naitaya ba na? Anya? Ay, awanan. Intayap ti karay. Nagkabaw kayo man ako nakon. Intayap ka daw ti karay. Abay, di ka babatay. Nag-asat pa lang nga maapulaw. Negative ti resulta ti swab test na. Ay ka, mabalin ko nga ro din ayawin. Kung naktumot nga ang kitlaang ti uyok na. Ang lepasin na pa ti quarantine period na. Sanain, siyak ti makaamaw. Negative nga ro din. Ang Siyak ti makaamaw. Yawid ko talagan. At da napatag ang maamwak kan kwa na. Ngam saan adito iti pagdamagak. Yawid ko pa, ingaw mo na. Nakita nga awan bit-bit na at tampong. Iso nga imbati lakit din lakay Apollo di tampong adi na may disdisaw. wala niya. Sa puling ta. Ang mga no imbati na iya kwarto ang nagturturogan na. Hintay kitaan. Sige. Ay, kwarta lakit di ti makita ta iyay. Naglako kan iti balitok kahit. Ayan ngay dahi atampong. Adda dito sirok ti kama. Good. Bukra madagos. Kita ang tanuan niya dahi tinampong na. Ano ta? Ha? Naggadwa kwarta. Kung naktumit apod no ang naglako iti balitaw. Tatang, mabit lang. Naggadwa kwarta. Niray. Pasig ang nabukil asag sa sangaribo. Kwarta tayon day ta no nakabawan nila kay Apollo. Nakabawan naman kan saan? Awan anyaman nakin ko ano rito, uy. Anya? Ay sus. Naglawagan na kwarta. Kitaan nyo na yung baga. Kitaan nyo lang iti isag sa sangaribaw.
Ha? Oh, Salbak na yan. Play money. Nagsasangaribo o play money. Ay, kunak lang nagpaiso. Tagay na kumanan.